Kung magbuhat kag speech, ang pinakalisod, ang start. Una, ang kalisod mo kayang start, ang pinakasimple daw, ang conclusion. So, kay maayo, I will conclude my message. Kaya sa'yo hindi ako makaayo na. Kita. Joke lang to. Ingon nila, night hello. Pero, at the end, napoy goodbye. Bali, mo na niyang panahon na nagsa-tagsa sa ato, maingon na tao, bye or goodbye. Pero, goodbye, di ingon nga, dili na tamad kita, kay if ever may hingayunan, itugot ni Jehovah, magkita-kita, raman kaya ta. If not the system, pwede po sa new system. Kung maningkamot ta, makalabang tangguhi sa bagyang talikod. Lupon congregation. Daghan kayo salamat sa inyo. Pagdawat nga mo ang bukan ng Kalyano. I felt nga I belong to the family. Abisan wala ni pamilya rin sa Lupon. Kaya layo kayo amo ang ginikanan. Pero dibati na mo nga inyo ming accept member of your family. Itang tanan, member ka sa pamilya ni Jehovah. I remember, kana bitaw magkanta bitaw tao. Kanta ka sa Dingham Hall. Kana bitaw 75. Nabitaw yung lyrics din nga. Biyaan ang pamilya kay buhat lagi ni siya nga puluhaton. At first, I can't really sing that song. I just ningaw lang ayo, magsuloy lang ko, magilak lang ko. Kaya tinuod na sa akong kabayo. Standing naman siya. Bisan biyaan ako akong pamilya ko sa puluhaton kay Jehovah. Pero, ang joy nga inyong yakag sa akong bana, nga inyong hindi accept in your kauban sa pagtuo, naiano lang, natabunan ang among kamingaw sa ahal ikan. Ano rating na rin po? Hilay. Hi, Lai. Love you, Lai. Bitaw, ang ako lang gusto isulti sa Lupon Congregation. Gawas nga, nagpasalamat ko kay napagatan ako ang akong mga dugang nga mga Amerikanan, dugang nga mga igsuon, dugang na akong mga manghod, mga magulang, mga anak, or even mga apo na naadili sa inyo sa Lupon Congregation kay kumplito kaayo ta. Ang ako lang ika-sulti niya. Kung unsa may mahitabo ka sa ato, remember lang nato nga si Jehovah yun ang atong Diyos. Mga batanon, daghan kayo batanon diri sa Lupon Congregation. Sundugan ninyo ni Brother Palyado nga unaha si Jehovah. Pilawin ninyo ang puluhaton nga pioneer. Dili yun mo magmahay. Even maingon mo sa ako kung ibalik pa na ako ang akong panahon sa akong pagkabatanon. Gulang na ko. Yes, gulang na ko because I spent my half of my life na nagbuhat ko sa buluhaton kay I'm 18 pa man ako or 51 years old na ko. I start pioneering at the age of 20. So half of my life I dedicate to Jehovah sa inaani nga buluhaton. Busa ka mo mga batanon, i-encourage po na ako mga tilawin po. Dili mo magmahay. Or else, ingon mo at isilo, daghan mo kayo ko sakit, maulawon man ko. Ako, inaanak ko. Ikaw, Kim, kana na batasan, Kim, anak ko sa una. Pero Kim, try to one thing. Try to, kana bitang paningkamuti, makinuban ka sa mga isuon para happy ka. Kay, before, kay dili kayo ko, dili ito kayo ko mag-associate sa mga isuon. Alok kayo ko, in the sense nga, sa gamay pa ko, depressed na ko,
Grabe kaayo ko kaalo. Pero sa dihang nag-enter ko sa pioneer nga buluhaton, nagkita na ko ang real yun kaayo nga happiness. Kaya nga no, di-appreciate ko ni Jehovah God being kana itong batik na gani sa akong self, pero i-accept ko ni Jehovah. Just like the illustration I've heard, ako kay tapang sa ako ingon sa illustration, naay nakakita o kana bitang peso bill. The peso bill that he found or she found crumpled na kaayo. Pero nagpasabot pa nga wala na siya ibili tungod sa iyang crumpled o batik na kaayo siya tanawon dili. Okay? Ato din na siyang gamiton sa atong pag-inabuhi pa sa kalibutan na. Pwede pa natin siya magamit, mapalit nato. So, para sa ako, ang crumpled na kaayo ko kay Jehovah, as if Jehovah doesn't love me in the sense that inanak ko him before, but I've tried to evaluate or to meditate Jehovah's love na. Love pa di ko ni Jehovah. Busa kamulay, try din ninyo ni nga buhaton. Ayaw mo kalimot nga. I-appeal din ninyo ni nga buhaton sa inyong kinabuhi. Kamong mga batanon, kamu kanan. Evaluate ako i-mention na inyong ngalan. I love you na atin mo sa akong heart. Gusto na ko na ma-feel po ninyo ang happiness na ako ma-feel. Because I'm a sufferer of depression. Wala lang mo nakabalo sa akong congregation nga grabe kaya akong kumpati sa akong depression. Pero i-feel in ninyo ang akong need na ang akong depression, malapay na ako kaya i-accept ko ninyo, itagaan ko ninyo ng joy. So, katong mga patanon na naanak na sakit o ba, tigulang man or tigulang ang masilingan. Pero, ilapay lang natin yung kay i-appreciate yung kaayutan ni Jehovah God. Ng kamong mga batanon. Then, bisan mga tigulang. Ika bitang mga tiguang. Tiguang na ko. Try po mo sa buluhaton nga pioneering. Binigyan mo magmahay kay. Basin maingon mo nga masakiton naman ko. Sakit na kaya kuleg. Pinanapanagritis. Ako sakit sa kasing-kasing. Ako, nidako ko nga, ingon sa doktor, I have a pharmacy of illness. All illnesses na sa ako tungkol kaya ang immune system hinay kaayo. Pero di kumbati na ako na ganyan na nag-pioneer ko. At first, when I entered pioneering, when I met a householder, mag-excuse ko sa ila kay mo anak ko nga. Kay ganun split ko, kakuyang ko sa tubangan sa akong tagbalay. Pero ipankamutan ako nga, makaya ganit ako with the help of Jehovah. Insakto yun kayo nag-ingon sa Isaiah 41:10 and 13 that Jehovah's hand is holding my right hand. That's why, nakaabot ko din sa inyong na nakauban yung kong kamlang palyado, ani nga buluhaton. Salamat kaayo sa tanan. Sa among tagbalay, sila Petty, sila Eugene, sila June. Salamat kaayo sa inyong pagpapuyo sa amua, sa nindot na accommodation. Then, ilan ako magutulong kayo, napot sa mga kalyado. Akong ibilin na mensahe mga so ipagi ang ako kasi nataya sa usa ka pamilya. Ang pamilya kilangkuban sa ginikanan o tulog anak. Samtang nangaon sa pamahaw ang pamilya, ang amahan nga naglingkod sa table head.
niingon sa mga anak na utang nga, oy mga anak, kumusta man ang inyong eskwela? Ingon ang kamagulangan ng anak, babae, nga pinatulingan lang. Pagkatapos na sa kolehiyo, huwag niingon nga, okay raman sa akong bahin pa, hapit naman ko makahuman sa engineering, civil engineer. Ingon ang mga civil. Padayon lang, binutan lang, kay suportahan mo namo ni mama mo. Ang ikaduhang anak, na lalaki, high school, pangutan kung nung siya tumong sa iyang kinabuhi. Ngayon, ang ikaduhang anak ng lalaki na gusto siya mo eskwela usap sa kolehiyo o mangandoy na magkahuman sa kurso sa bukasiya. Para patod niya, o kung na yung mga legal na mga problema na siya, panalipod sa organisasyon. Ikuminahan po sa amahan o ngayon, sige, tanong kamot na magtarong mo eskwela kay suportahan mo na mo ni mama mo. Ang kamangura anak babae, high school na po. First year high school. Ningon siya nga, nakamutana naman, ikaw, usap ko mo plano. Ningon ang kamangura ka, gusto ko mag-pioneer pa. Ma, na sorpresa, nangangaan iyang isuron o ginikanan o halos midongan sa Panginoon nga pioneer. Ngano? Ingon nga, ngano dihay? Pioneer ba na yung luwas? Di ba dito makalagad sa Diyos kung dili sa mag-pioneer? Ngano pioneer mag-live ang imong tuyoon na tumong? Na pwede magkamakapangapos sa kurso sa kolehiyo? Dayo, may dogang ang inahan sa Panginoon na, uy no, kung gusto ka mag-pioneer, pwede ka makahawa dito sa balay. Kaya kining balay o mag-pioneer, niingon ang kamagulangan na anak atong iksuon. Kuhan man ko na, pa, iyang barkada, pioneer man ko, katong pioneer ba na sister, o pamamilyo. O nang banuban man sila, natakdan ka pagka-pioneer. Na ang maong anak, hilbos sa maong reaksyon sa pamilya, reaksyon niya. Tindog sa kananan, o bitin ni pabuhagay sa iyong luha sa kwarto. Natapos ang pamahon nila, o ni pakli ang mga adlaw, simana, bulan, o mga katuigan. O sa dihang, nahuman pag-eskwela ang kamagulangan sa civil engineer, o trabaho na sa usa ka kompanya, ipadala siya sa kompanya dito sa Saudi. Kasamtangan, ang ikaduhang anak atong lalaki nana sa kolehiyo, talitapos na po sa advokasya. Ang kamanguran, kansang tumong mga pag-pioneer, ihawa man dahil sa balay, o dito nagpuyo na sa sister pioneer. Pero usara sila kakongregasyon, nakita-kita na po sila sa tipo. Tanto na usap kahapon ni Ana. Isang oras ron. Kining orasan. Dito sila sa Teres. Natuwakan na namin na balay. Dito sila sa Teres. Sa Teres kita ang mga lumalabay. Kata nag-istorya mo ayon, iniingon ng kamahan na saan nakakain lang sa atong anak ba? Dito sa gawas. Ito, man ito makapadalag. Mensahe, kung na siya. Ang ato kang kaduhan na pa, makahuman pa na, makahuman pa kurso. Ikaw, kapasin mo man, kahuman ganun ko lang. Ang ato kang mamuran, anak, okay raman kaya, kita, dapat nas kinamot. Dayon, masamta ng istorya sila na ay little career, katong niyagin mga panahon, mapalagi, tawa, text. Ang little career, may ingon nga, mo ba niya ang pinayanan ni Mr. and Mrs. Talpulano? Oh, ano dahil, sir? Naamoy sulat, ikan sa gawas. Sige, butang lang kalihok sa mailbox. Ito, ikuha sa asawa, inahan ang sulat sa mailbox. Ilang basa dito, balik sa talis. Pagbasa ka rin sa sulat, ang mensahe ng kinayon niya,
tingali-tingala mo ano ako dayon makapadala og mensahe diya sa inyo sa dugay na panahon tungod sa kaatiki sa akong kitrabahoan diri. O nagplano ko mamuuli. Kapin pagtuig muli siya. Kay bati kayo ang iyang na trabahoan ko kanina. Nabuntisan ko pa. Dahil namunga diya sa iyang amo. Moto na sakto sila, nabuon sila magtiayo. Taot na ko eh. Taot na ko eh. Uy, pulis. Pulis na, pulis. Mo ba niya ang ginayana ni Mr. and Mrs. Tantulana? Oo, sir nga naman. Inyo anak si, alam na ito, no? Pero di tinoon, ilis na lang alam. Si Raymond, tuwa sa presuan. Ha? Oo, kaya nalangkit sa droga, palihog at tuwa nila. So, yan tuwa nila. 15. Ilaka sa tulog. Ang anak ni kanya. Padang nga nila ang problema. So, nag-droga di ay katong ilang Raymond. Nanguli sila, igo-igo po ka ng mga oras kating kanya po, magahikay pagulo sa balay. Mo attempt na sila magpagpangaon ay nanungkok. May nanungkok sa pultahan. Pag-abli, ang ilang kamanghurang anak. Nang panin sila, umingon ang anak na, Ma'am, basig, karoon na lang ka makita. Dugay-dugay panahon ka makita. Ano naman to? Gitawag man ni ate o special pioneer o i-assign mo sa layo tayong lugar. Mao nang manginaot lang ini o manghilaot ko nga matinumanon ka sa pag-alaga ang ihubang ng Diyos. Bisa dito makita ini sistema, makita ang batong kalibutan. Dito, mabuhaga yung dibato sa matiayo. Sayo ang matiayo sa ilang tumong sa ilang duha ka anak. So, mo tayo naglangko mga isahon sa mubong ng asoy. Sa usang kapamilya, kansang mga tumong nagkaalahi. Ang leksyon no saman. Kabila na ito ang spiritual na mga butan. Spiritual na tumong. Usa ka mga kinikanan, din sa Lupon Congregation, paliho. Padayon kabangi ang inyong mga batan ng mga anak, mga bata, mga kisil-sil. Sa ilang una-una ang kaisipan ni Jehovah sa pagbata ka o tanong sa ilang una-una ang spiritual na tumong alang sa kadayganan sa ngalan ng Jehovah. Kung ginawag ka mong mga bata ng putir, mga bata, kamot mo nga mo padapat sa mga nakatunan nato mga pagtulunan sa atong mga tigom, mga asembleya o atong publikasyon tapos sa tanan ang Biblia. Ato basahon o ginawad si Jehovah nga Diyos magpanalangin sana inyong paningkamot na makapadayon sa pasalagat o magmaunongon kang Jehovah. Salamat o may hapon kanatong tanan. Wala pa rin pumahuman.